libre speaker. Baka man eh. Ito to speaker. Ito to eh. Dami diri sa Kay credit card ko no, ano, dala. Layon pa tayo, pautangon na po ni. Di na mangutang ngayon. Dili na, sinsa tayo eh. Watay kong kanan. Di na mangutang mga kuan. Ka-idol pa yung Mga simple pa man tayo rin na pita. Di sa tamag-gasto-gasto sa ato mga biliyon. susuro naman diri mga followers ni ka Ikuan, Ibul Bisaya diri namin diri. Si Palo niya akong amigo. Mao ni kuyaw dali na pita mga brad. Follow, first slide. Shout out Christos Bay sa imong pag-vlog. So, padayon lang. Then always remember to add value, give value sa imong content para sa imong audience. O siyempre, kung makakita ka mga smile o makakita ka ng value, importante makontento, mahappy ka sa imong ituhan. Padayon lang, mga Bisaya, atuan. Ako po sa Idol Bay, salamat po kayo na shout out po sa mga followers nga follow po ni Idol Bay, ni Idol Good Trip siyang page no na good trip niya mga kaungga o siyang yung amay paluan nyo kay mabusog mo di na mabusog ang tiyan, mabusog ang utok mga kasing-kasing. So go Bisaya, go Idol Bay. Ato ni Follow mo may kuhan ha. Christos Bay Bay ha. Oy!